Primero perting pamakak mga higala karon na man sa record na mga insertion ay pila ka bilyon. Anito nga kunuhay dito sa Independent Commission for Infrastructure apan ni-request gihapon og secret nga hearing. Dili sa gusto nunay mga makabati. Dunay karon ni-resign mahigala si DPWH Secretary Rogelio Singson nga siya ra ba untay ginasayod yun ni kay Secretary kagos DPWH na ikaw ginasayod sa pasikot-sikot ta sa sulod, ha? Maogi expert unta kung doon na mahigala yung mga irregularities sa transaksyon sa DPWH. Niresign man mga higala. Unya ang iyang rason sa pag-resign tungod kuno sa iyang edad. Ngano nga man sa mo resign o man sa mo kuandaan day pagsugod pa lang. Ang mga tao mahigala nga lingo-lingo. Medyo murag lahi ning kalakihay. Unsa ba ka mga higala do na ba kay mga mando nga dili kaya mahigalang tunlon ni DPWH kanhi Secretary Rogelio Singson? Straight to the point. Monay dakong pangutana mahigala naabay ipabuhat nga dili kayang tunlon. Straight to the Kay point. kini mahigalang pag-ingon niya nga mo resign siya tungod sa edad ni pasingit mag-istorya nga maayo og naagyon tay balaod nga kanang magpalig-on aning ICI. Kay kining ICI dili man ni sa usa ka Republic Act, usa man lang ni mahigala usa man lang ni kakamanduan ni Marcos. So ang nagmugna ining ICI si BBM, mo'y nagmugna ana. Mo'y nag-investigar kunuhay. Di si Marcos mahigalang junior mo tunga sa dito total ang naghimo aning ICI ako mang papa. Gusto mo tatang masayod ba nga ang pasangil ni Saldico 50 billion ang kang Sandro. Kamauna na ni bata sa bata pa na. Kamauna na yung mga insert.